sumaw to. Nagilingaw-lingaw jud kog ayo ana ni Al. Ug may gani na lang kay taod-taod, naulian na ako. Pero sakit paghihapon sa buot. Paguman ana kami labay ang mga pila ka adlaw. Unya kami ni Al kay okay rami. Unya wala na pud nagsinamok ang akong ex. Mao nang mas happy ang life ug apil na pud akong work. Banding usahay dayon palami dayon. Kabita. Dayon usa ka adlaw ana, niadto ko sa balay nilang Al. Kay naay gipakuha si Al sa iyang kwarto. Duty man gud siya ato. Isugo ra ko niya. Pagsulod ko silang balay, ang tawo kay ang ihang manghod lang ug ang ilahang katabang. Nisulod ko sa kwarto ni Al ug ako ang gipangita ang iyang gisugo sa kuha. Unya taod-taod ana, kay nikalit man nagsulod ang kuya ni Al. Nangutan ako niya kung nagunsa siya dire. Unya naingon na siya nga naada ko no siya iistorya sa kuha. Okay ra ba daw kuno sa kuha? Nangutan na pod ko unsa. Pero wala na siya kahuman sa iyang giingon kay nanawag man na si Al. Sa motong ako ang gitubag ang tawag ug nigawas na pud ko siyang kwarto ug niuli sa mua. Ug pagkahuman na kay nagpadayon lang gihapon nga malipayon ang amoang relasyon ni Al. Naay mga pagsulay pero nakaya ra. Ug hantod sa niabot ang usa ka adlaw ana nga nadisgrasya man na ang kuya ni Al. Daghan kaayog mga pangos. Nag-inom day siya kauban sa iyahang mga barkada, unya pag-uli kay nadisgrasya jud. Naluoy kay ko sa nahitabo sa kuya ni Al, pero may gani na lang kay na okay ra. Pero abi na kog ma-okay na ang tanan. Nakuli naman sa balay ang kuya ni Al. Dito na siya magpadayon sa iyang pagpaayo. Pero pila lang kaadlaw ang nilabay ana. Gusto mo na nga makigistorya ang isa ka kuya ni Al. Nya nakulbaan pa yun ko kay niingon man na si Al nga kung unsa kuno ang amuang maistoryahan kay pasayloon lang daw nako siya. Sa mutong natingala kay ko. Og didto kay nagkaistorya gyud mi sa usa ka kuya ni Al. Nangutan na siya sa kuha kung nadaba ko no may plano nga magpakasal ni Al. Ningon pud ko nga nang hanggat naman si Al pero wala ko nakapadayon sa kong istorya kiningon man ang isa ka kuya ni Al nga pwedeng dili sa daw. Ingon pa siya nga Trish, pasaylo ami kay na ako'y iingon sa imuha. Ayaw lang unta kasukop. Og didto giingnan ko niya nga ang ilang isa ka igsuon nga ang kuya ni Al kay naay sakit. Cancer, stage 1. Pwede pa ko maulian og magpatambal. Pero dili daw siya. Nakatulo na lang dyan na akong luha ug nakapangutaan na ako kung kanus apa. Naingon na ang isa ka kuya ni Al nga dugay na siya nakabalo. Pero adtong nadisgrasya siya ay pa namo na ibalaan. Giluom niya ang iyahang sakit. Ngalan nga nalipay na daw ka kay Al. Gusto na lang daw siya nga mawala dari sa kalibutan. Dili siya ganahan nga makita sa inyo ni Al nga malipayon. Og nisamot jud ko gihilak ana og nakapangutana na lang ko kung nganong ako. Ningon ra po ng isa ka kuya ni Al nga wala siya kabalo kung naunsa pero nadaw ko no siya pangayoon nga pabor sa kuha. Nangutana pud ko ana kung unsa man. Niingon ng isa ka kuya ni Al nga pwede pa-feel nimo siya nga love nimo siya.
ug nangutana ko niya kung nakabalo na ba si Al aning tanan. Ug nitubag po na siya nga nakabalo na daw kuno si Al sa tanan. Sakit kaayo daw para kay Al pero gitugot niya para sa iyahang kuya. Ug taud-taud ana kay niduol na si Al sa mua. Ug mas nisamot jud na ako ang paghilak. Nangayog sorry si Al sa kuha. Perti niyang pangayo og sorry. Pero nangutana gihapon siya kung pwede ba daw na akong buhaton ang giingon sa iyahang isa ka kuya. Wala ko katubag ana og naghilak lang wa ko siyang giingnan kung pwede sa ba nga mag-istorya min duha. Sa moto nilakaw ang isa ka kuya ni Al og kami na lang ni Al ang nabilin. Ug nangutana ko niya kung ano man. Ningon ra po na si Al nga dili nila kaya nga mawala ilahang kuya. I-sacrifice daw niya tanan para sa iyang kuya. Ug nakapangutana jud ko ana kung kaya ko nimo ihatag sa iya ha? Ug nagsige lang nagsorry si Al sa kuha. Pero nagsige pa na siya gahangyo kay para daw sa iyang kuya. Pero wala ko ni sugot ato. Nagsige ko ingon niya nga dili nako kaya. Mas maayo pa ganing bulagan ko niya pero dili ing ani. Dili na ko kaya ang gusto nilang ipabuhat sa kuha. Nya nangutana man hinona si Al sa kuha kung kaya ba daw kuno na akong mawala ang iyahang kuya. Paspas pod kong nakatubag nga dili. Kay lagi mura na po nako siya igsuon. Pero di dyan ako kaya ang ilahang giingon sa kuha. Ningon pa na si Al nga, love, para kay kuya. Bata pa kayo si kuya para mawala. Ikaw na lang mo ang pag-asa para makonvince si kuya na magpatambal. Love, please. Ikaw na lang ang amo ang pag-asa. Ug wala ko'y laing natubag ana kundi sorry. Daghan nga sorry ako ang giingon kay Al. Ug nagpadayon rapod ko gihilak ana. Dili gyud ako kaya ang gusto nilang ipabuhat sa kuha. Pagtaod-taod ana kay nitindog nako ug nilakaw nako padulong sa mua. Gusto pa gani unta mo sunod ni Al sa kuha pero wala na ko siya pasudla sa muang balay. Naghilak lang jud ko ana sa kong kwarto hantod sa nakatulog ko. Pagbuntag ana pag naog na ko, kay naa naman na si Al og iyahang isa ka kuya. Gusto nila nga makigistorya sa kuha. Pero ako silang giingnan nga dili ko. Sorry pero dili ko. Tawagan na lang ko ninyo selfish pero dili ko. Pero nikalit man hinoon nagluhod ang isa ka kuya ni Al. Nagsige siya gahangyo kay para lang daw maulian ang ilahang isa ka kuya. Naluoy ko ni Al og siyang kuya nga nagsige gahangyo sa kuha. Ug mas naluoy ko sa iyang isa ka kuya kay naay sakit. Pero unsaon taman nga di man jud ako kaya ang ilahang gipabuhat sa kuha. Sa motong ni dagan ko pabalik sa akong kwarto ug didto ko ni hilak og ayo. Sakit jud kaayo para sa kuha. Milabay ang mga pila ka oras ana ug gigutom na kayo ko. So wala ko'y choice kundi munaog. Pag naog na ko, wala na si Al ug ang iyahang isa ka kuya. Pero naa na
ang papa ni Al. Nangayo siyang pasaylo sa kuha kay ako kuno ang nahasol sa tanan. Pero niingon po na siya nga ako ra daw kuno'y makatabang sa kuya ni Al. Kay may paligid daw nga mawala siya diri sa kalibutan kaysa makita daw miniya nga malipayon kaayo. Di na kuno siya magpatambal kay makaroman daw kuno gihapon. Murag mamatay ra gihapon siya sa kasakit. Unya ni hilak na sad na ang mama ni Al. Og niluhod na. Ug perting pakiluoy nga lagi buhato nako nga ipa-feel nako nga love nako ang kuya ni Al. Ningon pa iyang mama nga gisakripisyo na daw ni Al ang tanan para daw kuno mapuhi ang iyang kuya. Dili ba daw kuno nako kayang mahatag ang ilahang ikalipay. Pero mitubag pud ko ana nga unya ako ang ikalipay unsaon man. Kinsa may selfish ani? Ako ba or kamo? Og nakahilak na lang jud ko ana. Og nangutana ko nila kung unsay angay na kong buhaton kay naglibog nako kaayo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.